Maayong adlaw kaninyong tanan mga kapobre, kadlawon pa lang nag-impake na pertin daghan nagdala kay mag-expect lagi kog 2 months gyud ang among bakasyon mga kapobre sa dihang. Sa dihang. First time na ko na experience diri sa airport mga kapobre ningon ani. Shout out sa ko sa tanang mga taga Cebu Pacific diha nga grabe ang solid nga suporta diri sa ako makalipay kay sa dughan mga sir. Daghan kayong salamat. O gadi sir atong storya diri sa airport mga kapobre, full shout out sa gitas mga tao nga nakita din napita og mga nagsuporta sa ako. Dili po ta makaingon na disappointa, sige ram tangisi diri napita pero nakapangutana jud ko mga kapobre nganong dili mi kaapil og lupad nga naa mi ticket. Shout out sa din ako ni si Ma'am Philippine Airlines nga maayo gyud kayo iyang pagpasabot pa sa mahog nasabtan pod namo mga kapobre. Karon gitagan og voucher worth 15,000 mga kapobre. Og gi-refer mi nila sa lain nga airline para makaabot lang gid mig Cebu ana adlaw pero wala man gyud direct flight to Cebu, connecting flight man gud to Manila. So para nako malipong magud ko sa biyahe mga kapobre, mo nang gipili na lang nako nga mo back out na lang kay mo book na lang mi og biyahe pa barko. Og ang uban na biyaan kami na ticket pero wiling koranan. Mao nang dili kita angay mag-expect permi og maayo sa atong kinabuhi mga kapobre aron dili masakitan atong mga kasing-kasingan. Balik ta sa atong flight mga kapobre kay na-learn gyud ani og mag-book day mog flight dapat magkuha na gyud mog seat daan kay para nig adto nimo sa airport, nig adto nimo dito ready na ang tanan. Disappoint jud ka og naa kay mga dinalian nga lakaw nga kinahanglan maabot jud ka dito na pareha na mo na may reservation dito sa Waterfront Hotel pero okay ra kay dili jud nato mapugo sa tanang panahon ang mga butang nga dili para ato. Pero dili mo angay mag-uol mga kapobre o may ngani mo case bitaw na mo sa Philippine Airlines kay ngano full refund gid sila naa pa kay palipay nga 5,000 voucher sa inyong next flight pohon. Kung naanan mi ani mga oras sa kantin sa barko mga kapobre kay di check-in mami dito sa GV Hotel daan kay natulog lagi kasayo kay among flight alas 6 bigid mi natog airport mga kapobre. Nya alas 8 pa mabiyahe ang barko. Dili kita angay nga masuko, madisappoint sa mga butang nga dili pa para ato kay ngano nay purpose ang tanan. Hi. Ayan. Hagwa na lang gid putag bata nga dili atuan. Nanamis anis Cebu mga kapobre. Basta taxi na isgutan upat ligid mga kapobre. Dira na gid magsugod na akong kalbaryos kay ngano magyud malipong man jud ko. Magsakit ang akong ulo. Nya sa paghabot dito sa Pulapo mga kapobre ni kuha mi og massage para ma-relax mi kay akong lawas pertidyong kapuya lain di kes kong pamati. Mao ni ngano man yung dagaton mata ani. O nagsakay mi jeep na po nang gisakyan. Padulong na diri sa among destination mga kapobre. Yung unang-una diri masakuan kanang nangaon mi daan diri sa Ason then ipahuway kadyot kadali kay lipong lagi sa biyahe ninananaw nindot man po kay view diring dapita nakaanhi ko diri mga kapobre 2018 karon pa ko kabalik diring dapita nya ang atbang ani mga kapobre didto ko nag-apartment sa una nga nagtrabaho pa ko sa casino gisi ra gihapon na kapobre bisag kaluyan ata sa biyahe pero bisan pa man sa tanang kaluya mapasalamaton gihapon ta kay maayo ra gihapon ang pagbiyahe ug nakaabot sa atong adtuan. Og hantod sa sunod video na pod mga kapobre, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta nganhi sa ako.